Kalimut, ha? Mana matuto? Tanah mapluran geraan. Katahe ate kimiat bi, katahe bi dali bi. Katahe dali. Daghan. Sudah magidikid ko Lagi. Mula ka na. Lakaw na. Hoy Ginoo ko mag-ukod. Hay, hay. Kinsa man na? Kinsa man na? Ati? Ati? Ako sa kalimot na. Dalawa. Ala, Ginoo ko dagan naman. Ara luo zaman zong ko ha. Oy, nuo ko pilar ka buok. Wala slide mo mo, wala slide. Napiga to? Ha? Kadyo. Bentar ko na bukan mo layas. Kamu uli injak na terus. Tara, nami ang isog ba na. Parang muta. Maju na naman taon ni de apo pantat na kuha. De apo. Hapus pantat. Pantat na. Apo na, uy. Lolo na niya. Apo na. Ada bikin sama tenak sama dia. Luko. Dali, kana. Tara. Luto na. Nah guys ya. Uang Pantat. sa pantat ya. Muda mo pa na. Ag-apo wa pa man lutas. Bay bendag. Naday buhat nga bilong-bilong man hapon ta guys. Hapon na mga parisan og kare pau. Pau. Maan. Saw suka talaga. Uwang. Mo ilang kuha. Tapos papagabulan guys. Langgan na siya. Bye-bye. Ngit-ngit man. Magdagkuan. Flashlight. Cellphone mo. Charger. Oh. Kita to paras kuko. Skatro pa man. Kato akaw. Di ini terus. Namlingin mo bahumot. Tabi mo katangbo. Pagmod to kaligo. Oh, may linggo. Oh, na. Amping. Ha? Pagmuso ndi isda. Ngayon ko palit, be. Dali pa din. Ngayon ko ipalit. Ito, amping biyahe. Diyan po na itagbo-tagbo ha. Antay ka. Sakpan. Diyan sa? Pagjakit. Hamday mo jakit ka itong maitagman. Pamili na jakit. Larga na gamang kapag-abril. Yapod. Ang katagbo. Trabaho naman guys, trabaho. Ano, na. Isno. Yung kakay ka dyan. Squat o kapin pa lang sa mga guys. Sa kadlawon. Nanaw daw ko tubig. Stress kapin. Bakod na ko. Nanaw ko tubig. Kaya matabang o gabi maghuwat ko nga taman alas 11 12 kay takatugog sa jo matag-ungo ato ana nakapanawd ako na nailigog mga chikiting na ko hinay-hinay og laba kaya kanang labunan duhan to kabangkat do kabangkat tug sa laman tug ato strak ang problema mulag pas sa Valencia abot na kag baklayon Baklay, ay kung saan. baklay lang kaya balik. Bye-bye, ingat. Guys, huwag pamasahin mo yun ha. Pa. Oh, sa idaan. Nakita ka, Inday. Hindi, amping. Mo silpon? Ikaw. Larga ng amang amahan. Larga ng amang haligi ng tahanan. Amping. Ano guys. Tuman ako panahod daris amang tubig. Kasi kapanahod na ko. Salamat kay Adso. Kaya, puno ng baldi. Planggana. Tinir. Puno na. Taga kayo alas pa maghinay. Di pa ang isadari. Bakod sa jo. Stress kapin. Bakod sa hindi mo makapanahod og tubig. Kaya di mo bakod og sa jo. Ay tubig. Ay iligo. Nanyang hijag mo. Huwag mo papanyininday ba dyan? Ha? Tug la. Tug sa la. Tug balik la. Nakamata man ka nang largay sa papa. Tug nang balik la. Manglakaw Miss Kim Kim. Paghinay day ka madam agaday.
Kiig na mag-una ka dyan si Zed, ka dyan magpauwahi. Ang kurma ang. Kiig na gaming bazi, mura lang mushroom nagbakulay. Mura nag-mushroom nagbakulay. Hinday, Ilia, mura kag mushroom nagbaklay. Nebo sa dakang panso. Ha? Kuha may merkado, kaya nami kuhaan guys. Manguha na rin, mis isang sobre karon sa katong amang natagaan. Naman ko ihatagan na to do kabuok. Kuha mis kim-kim sa mudit sumiglaag ilas bibi. La Dalton. Kaya butos ko yan, uli mas kuya ganina kay galain ko no isang tijan. Pero ito may hibilin sa bahay. Ha? Nakaligo na ang gaming baji di ah. Tikjat miglakaw kim-kim labong tos kuya sa bahay. Udit sumigla ag ila Dalton. Panuhot siguro tong bata kay panuhot siguro sa kuya Gail ngay gabi igahukas-hukas. Para bintahan naman isang pamati. Dalik jat sa aming atong merkado kim-kim kay nami panghaan magkuha mi si Jahang sobre sa mini king and queen. Manang kuhaan guys ay hapit na ang canvassing. 8 to 8 ang ilang canvassing. Kay Audi 9 ilang canvassing zaghimong 8. So karon nabalik na pud sa 9. Kay nilakaw man ang ha? Kini pobre ba pait? Oh, ani gadyo kumbate. Laban life. Kamo ka. Ito pang iliya, isip pagdi. So, naotro na pa nilang canvassing, guys. Naotro na pa nilang canvassing. Nahimo na pong 9. Miss 8 to. Ang kinaunan dyan nga canvassing, 9. Ning atras na pa og 8. Diya gahapon, nag-chat na pa dagilang teacher ni Kim Kim nga 9 na kunupod. So, balik na pa si diyang original nga pizza. So, okay na na. So, mula guys, mula ka, Miss Kim Kim lang kay magkuha na may sobre. Tutuzok na kami. Madali ka mausakay tayo. Hatadya mi. Ready, masyaya. Ha? Taman ra crossing. Di na pasud sa merkado. Kuha mi sang sobre ron. Nah, yung upo kulbaan man ko. Na magkuha pod may dadyon sa na ipasud sa sobre ni Kim Kim gikan ni Ate Mercy. Okay, para mo guys. O kinsay mga ningsud sa sobre ni Kim Kim puhon. Hugahan ng matigom tanan. Kim no. So, dito may taman na may crossing. Crossing rami taman. Hatid rami yuyu. Hindi ko katanaw. Katanaw tao. Dito sa taglaay ila Dalton. Ano na magwas sila maglaag ron. Para ba to kalaag das pag birthday Kim Kim kay Nakalimot. kuan ko guys umuha tuon sa nay daghang tao ba simba tuon sa matakdag sipon ubo nga na matakdag ng ubo ag bata luoy. Ikaso dali namang matakda ng bata og mga nga nang ubo sipon kay hinay pa ilang immune system. Basta. Kami mula agos. Inong bata, inong tambal aron awa. Luoy mas bibi kay gamay pa man no. Kita dala may mula agron. Kundi suog laag si bibi. Luoy man si bibi kamay pa man siya. Luoy mas bibi matakdag ubo sipon luoy. Gagwanta. Dang nang. Ay guloy. Ngana. Kaya na Miss Kim Kim guys, sa merkado. Nanilong sa amin kaya nagsigig bunag kaguan. Palit ko. Hindi na kay tugnaw, waday ka tugnaw ah. Ice cream may gipapalit di ah. Hindi na. Kaya kuha namin, nagka-cash out na miss katong, sorry. Nag-atang naman tao si paano sa tada ni Jik-Jik. Nag-cash out may dari sa katong kwarta nga para sa Izahang Mini King and Queen para sa mga kandidata diya. Amo nagi-cash out. Salamat ka Adjos mga nag-Gcash. Agi sa halagi ka rin diya. Ice cream. Kes mama. Tugnaw man. Uy, mag-ice cream di ka. Yeah. Tugnaw man. Jud ice cream. Atas ang i-cash out to kay kuan po natin. Sa imong kuan. Queen. Mini King and Queen. King and Queen. Sa mga kandidata. Salamat ka Adjo sa mga nag-Gcash. Support ni Kim Kim. Thank you. Amo nag-cash out yesterday.
ingan na ba silang mawa ang Gcash? Mawa ako ng Gcash, Jake? Wait tao. So, man nag-cash out, guys. Daghan ka itong salamat sa mga nag-Gcash ni Kim Kim, Ate Sol, Ninong Jeriams ni Kim Kim, Ate Lucy. Thank you so much, Ate Lucy Heather. O si Ma'am Marites. O si Ma'am Jai. Thank you so much, Kado Ma'am, sa support. Daring Kim. O Mr. Mark. O ni Ate Mercy. Thank you, Kaadjo. Ha? Atong gilista, guys. Ukit sa itong ng atag ni Kim. Daghan ka itong salamat, guys. God bless. Uy! Sa maimo, hoy. Sa imo, hoy. Ice cream mo, hoy. Ice cream sige sa dito ko ni sa hanungan, og di lagi katuwa na rin ya. Kaya ara naghanap ka aso tugnaw man oy, wala ka tugnaw ah. Iyaw ba? Mo ato sa tay mong tita, mula ang sa mag ice cream inig balik. Ha? Sa ta mag ice cream inig balik. Ha? Sa ta mag ice cream inig balik. Unsa na? Nakuha na mas Kim Kim, guys. Manggi kuha na to si Buana. Salamat ka Jote. Mas Kim Yap. Thank you. So itong mulaag sa Mila Dalton. Karejot kayo ara baka nga dos bibis birthday Kim Kim kaya daghan manggog tao. Simba ko takdag ubo ang bata ba narabagi pang trangkaso dito sa mga tos magsilingan. Kami laag ni Bibi. Wala pas-pasang Kim Yat. Saan mo gidaday? Ha? Pan! Saan mo gida? Pan! Alamat dyan lang ako sila mang lakaw. Ang problema og nang lakaw. Pwede din. Ay na, siguro. Ito nating ali. Talaka ko. Ayo ha. Ayo. Ayo ha sila. Ayo. Ikaw. Tabi, baby. Ton! Talaka, baby. Ayo. Kau, dali. Ba. Aku mah. Ay, no ko dali. Happy birthday, Ate Kimia! Dali! Kau, dali. Happy birthday, Ate Kimia! Dalton. Ay. Ay, hala. Nagkatawa, uy. Wala pa na natuog ya! Isa kalimot, ha? Wala matuog! Mata na mapluran ka na. Kantahe, Ate Kimia, kantahe, dali, bi. Kantahe, dali. Mingaw ka? Mingaw ka, Ate Kimia? Daghan. Dali, magidikid ko yun. Mula ka na. Lakaw na. Uy, ginuo ko, mag-upod. Ay, ay. Kinsa man na? Kinsa man na? Ate? Ate? Ako sa kalimot na. Dalawa. Ala, ginuo ko, daga naman. Ala, daga naman. Ala, ginuo ko. Mudaga na magbatang gamay. Ate? Ala, ginuo, dali aram ang kaning lakaw, bi. Ano, dali aram ang kaning lakaw. Mas pagod ko maikid-ikid. Lagi. Ala, ginuo, dali aram sa kaning lakaw. Guban kay tuig mang kapin. Ay, ganun gani. Bebe. Diyos na bangan, ginuo ko. Diyos. La. Kana dagay manguhit sa imong nahong. Ginuo ko. Magaling siya itatawan ko yun. Gimingaw. Ta. Ito sa kagaya, boy. That's ano. Balas na Alawa, ba? Ito mong buhok day. Ubas na. Hala, arang gara ka aso. Lagat. Kana naman na, nangkalit pagtuwad. Para matsing ka, bi. Hala, ginuo ko. Hala. Ano ang garaan naman, pur. Arang nagara ka aso. Pero ba dyan natuog? Nagsira kiniat. Karon? Hala ka. Sa doon ay matugon dya. Straight na to? Straight na? Basta daka na lagi mo straight na. Pero naisahin mo matagal tusi mo kalit. Si dua-dua. Pagbalik. Tiyaw. Lagi. Hulak Basta ka. sa alas 6 sa hapon, makamata alas 12. Pero di na dyan mahilak-hilak. Very good. Mulayas na no. Awa na ni Alimos. Ngupkup naman na yung mga batang laki.
Onyong among batang laki, didiring ding ding. Iya dan Gana anak ka mo sa una be. Neng, karon dake naman Ginoo ko. Alam mo purma. Ang sa unang batang gamatoy ang kagus-kagus siya. Dake naman in taon. katong sa una gamay pa mana ka. Kaya ramdam na siya. Kaya ramdam na sa tikimit. So na, karon Ginoo ko. Whoops! Tabang. Whoops! Whoops! Gara na kaaso Ginoo ko. Ginoo ko. Adong. Ate Kem. Nalik matang ibiyo ang ilang kuwan dari. Hangin ka naman. Hehe. Balaga. Balaga. Takot sana. Aduh, do. Bye-bye. Garaun. Ano man? Gikan na ka naglaag. Wali na mi. Bye-bye. Bye-bye kuno bi ning bye-bye ni Mas Dalton. Bye-bye. To na mi do kay hapon na. Palo na pokos kabaw. Bye-bye. Kamo na kamo bye-bye. Kamo na? Bye-bye na do. Bye-bye. Ano seryoso man kaazo. Mo rin na mi doy. Ito, nalalatan ni Muday. Bye-bye. Ano man? Bisa anak ka? Nagrami sunod bi. Tana, hari na mi doy. What sa kanay motor? Hey guys, kay hapon na mukhalong na pakos ka ba? Gino ko na yung motor lagi ning gara Hindi. Li na mi guys. Laag na mi la bibi, mulaag na mi dadto puhon. Wa na pay klase kim. Nag mga laagan.